May hapon dahil sa tanan, ako si Christian Lois Laraga, gikan sa Kibawi National High School and niya ako diri karon para nga mag-interview para sa wikang Bisaya. And before ta mo ato sa atong mga pangutana, ato sa ang ila-ilahon ang ato nga interviewon. Ngayong hapon, ako ngalan si Percy Ona. I'm 51 years old and teaching for 27 years. Salamat ma'am sa imong pagpaila-ila and adto na ta sa ato ang mga pangutana. Unang pangutana ma'am. Ano ang maitutulong ng wikang Bisaya sa wikang kaunlaran? Adunay upat ka mga bahin nga ang sinulti ang Bisaya makatabang aron nga kita mag-uswag. Una, mao kini ang ginagamit sa tanan bisa lahi ang tribo. Makasulti, makasabot, busa kani makatabang aron ang katawhan magkahiusa sa usa ka tumong nga pag-uswag. Ikaduha, sa mga ginikanan ug sa mga anak magkasinabot, busa pinaagi niini magkatinabangay sa buluhaton sa panimalay ug kun unsa ang tumong sa pagkinabuhi makaputput sa mga kabataan tungod kay ang gipangsulti sa balay masabtan sa usag-usa. Ikatulo, bisan sa negosyo kani dako nga makatabang aron ang negosyante ug ang katawhan magkatinabangay aron muuswag ang panginabuhian. Og ikaupat, sa eskwelahan ang sinultiang Bisaya kani makahatag og kahupay sa bata tungod kay iyang nasabtan ang gisulti sa maestra. Mao kana ang akong mga rason, simple nga mga rason nga unsay naitabang sa sinultiang Bisaya sa atong pag-uswag. Either in our individual life and as a country. Thank you. Salamat ma'am sa tubag nimo sa una nga pangutana. And sa ikaduha na pud nga pangutana ma'am, gaano kahalaga ang wikang Bisaya? Ang wikang Bisaya, ako manubo man gyud ko. Pero ang sinultian nga binisaya sukat sa gamay ko mao ang akong gamit. Kani pinaka-importante kay bisan pa og lahi-lahi ang imong kaistorya masabtan gyud ka. Unya kani adunay dakong matabang sa atong pag-uswag sa ekonomiya, politika, panginabuhian ug pagkabot ninyo sama sa inyo nga mga kabataan sa inyohang tinguha sa kinabuhi. Tungod kay masabtan kamo sa inyohang kaistorya, makasabot pud mo sa inyohang sa gaistoryahon sa inyo. Either you read or you listen. Thank you. Salamat ma'am sa imong mga tubag. And then pwede ka maghatag og 5 ka example sa wikang Bisaya ma'am. Okay. Na ako'y 5 ka example sa mga sinultiang Bisaya nga kani pud siya sa una di ko kasabot. Lat-ang, absent. Bungay, kanang gamiton magbasok. Lantik, lantik ka, smart or intellectual. Ipok, purol or shorts. Latid, written. Mao na ang 5 ka mga words nga ako ra pong hibaw-an, Lois, nga medyo laglog pero basin sa uban dili laglog. Thank you. Salamat ma'am sa mga example nga imong gihatag sa mua. And mao to ang mga interview. Salamat ma'am sa imong pag-cooperate sa mua and mao to. Salamat po nga nahimo akong kabahin sa inyohang pag-eskwela. Hinaot nga dako ang inyohang grado sa inyohang interview karon. Mayong hapon. Thank you ma'am. Ako dahil si Christian Lois Laraga, ikan sa grade 11 STEAM. STEAM? STEAM! STEAM!